Mga bagyo, pagbaha o linog ang pipila sa mga kalamidad nga misukod sa kaliggon sa mga Mindanaoan sa tuig 2018. Apan layon ini, mipatig babaw sa ang pagtinabangay sa matag usa. Atong balikan ang mga panghitabo sa year-end report ni John D. Esteban. Human giperwisyo ni Bagyong Vinta ang daghang bahin sa Mindanao ni adtong Disyembre 2017. Diin nagdala og grabing pagbaha ug pagdahili sa yuta. Dayong gisugat og laing bagyo ang Mindanao pagsulod sa tuig 2018. January 2, 2018, dihang naglandfall si Bagyong Agaton sa Dinagat ug Siargao. Wa damha sa mga residente sa Surigao City nga pulawon sila sa way undang nga pagbunok sa ulan nga miresulta sa pagbaha tungod sa paglapaw sa Surigao River. Daghang mga pasahero sab sa Cagayan de Oro City ang naperwisyo dihang gisuspende ang biyahe sa mga barko sa pantalan. February 13, 2018, gisugat sa GMA News Team ang pagtugpa ni Bagyong Basyang sa Surigao del Sur, diin ang barangay Babuyan sa Carrascal ang labing naapektuhan. Tuod man, pipila ka landslide o flash flood ang atong nasaksihan. Pipila ka payag ang nangaguba tungod sa landslide. Duha sab ka residente ang namatay bunga sa maong insidente. 205 ka pamilya ang apektado nga daling gipanghikling. Pagsulod sa bulan sa Hunyo, wa usab nagpaawat ang kusog nga pag-ulan. Walag tuong flash flood ang atong na-report sa pipila ka bahin sa Mindanao. Milapaw ang tubig sa tulay sa Surigao City. Flash flood usab ang nasinatian sa pipila ka barangay sa Lebak, Sultan Kudarat. Daghang kahayupan usab ang namatay tungod sa pagkalumos sa tubig baha sa Sultan Mastura, Maguindanao. Daghang bahin sab sa Davao City ang nalunupan sa baha. Ang mga karsada daw nahimong sapa. Misulod usab kini sa mga kabalayan. Uban ang news team sa paglibot sa lugar nga labing naapektuhan. July 11, 2018, nahugno nga mga tulunghaan, nangagubang istruktura. Kini ang atong nakita dihang gitay-og og 5.1 magnitude nga linog ang Surigao City ug kasikbit nga probinsya diin miresulta sa minilyong danyos. Daw kambal na sa nasod ang pag-igo sa katalagman. Sumala sa FIVOX, lakip ang Pilipinas sa Pacific Ring of Fire. Diin taas ang tectonic activity, rason nga sagad tay-ugon og linog ang Pilipinas. Anaasab kini sa Northwest Pacific Basin, ang pinakaaktibong tropical cyclone basin sa kalibutan. Sulod sa usa ka tuig, klase-klaseng kalamidad ang atong nasinatian. Apan sa ingon aning panahon, mipatig babaw sab ang atong pagtinabangay sa matag usa. Daghan man nga mga kalamidad ang miigo sa Mindanao karong tuiga nga nagdala og danyos ug mikalas og mga kinabuhi. Apan sa positibong paglantaw, kini mas misukod sa atong kalig-on ug kita nahimong mas nagmatngon. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.